Si Lorden ug ang iyang pamilya. Ako si Lorden. 5 ka tuig akong edad. Nagpuyo ko sa Amoros ug nagtungha usab ako sa tunghaan sa Amoros. Siya ang akong Papa Eman nga pulis. Usa siya ka abtik, kugihan, guwapo ug buutan. Siya pud ang akong Mama Ana. Usa siya kabuutan ug manggihuna-hunaon nga nurse og inahan. Siya ang akong Lolo Iboy. Usa siya kahilumon ug niwang nga apuhan. Siya ang akong Lola Agnes. Usa siya ka manggihatagon og gwapa nga lula. Siya ang akong Manong Dudok. Usa siya ka matinabangon nga igsuon. Siya ang akong manghod nga si CJ. Kanunay siya maghatag og kalipay sa among panimula.